Nakadumdum ko sa usa sa gitambag sa amo ni anhing Bishop Juan de Dios Pueblos. Mingon siya, tinuod sapagkat tayo ay tao lamang, nagkakasala din, pero mingon siya, ayapod kalimti that we too are made in the image and likeness of God. Both divinity and humanity. Kitang tanan, no, matud pa, kitang tanan naa ang imprint, no, na ang hulma sa hulagway sa Dios dinha sa ato ang kinabuhi nga maoy nakapaambit nato diha sa divinity, diha sa pagkabalaan. And at the same time, dili pod nato kalimtan ang realidad nga kitang mga tao na ay tawhanon nga kahuyangon. Duha gyud na siya. Muna nga dinhi sa atong ebanghelyo nga atong nadungog o dinha sa atong unang pagbasa, usa ka pahinumdom sa Dios sa tawag sa pagkabalaan. Mingon ang atong unang pagbasa, ang Ginoo mingon kang Moises, sultihi ang katawhan. Pagbalaan kamo kay ako ang Ginoo nga inyong Dios, balaan. Be holy, for I am your God who is holy. O dili lang dinhi sa ato ang unang pagbasa, dili lang dinha sa gisulti ni Moises ang mensahe sa Ginoo ngadto sa katawhan, kundi gipahinungduman, gibalik ni Jesus dinhi sa atong ebanghelyo karon. Mingon siya, be perfect for your heavenly Father is perfect. Pag mahingpit kay ang inyong amahan nga langit nun hingpit. Usahay kung makadungog ta nga, oy, magbalaan ta. Moingon dayon ta, di man nako makabot. Na, di ko ganahan kay daghan man ko kahuyangon. Unsaon nako pagkabalaan nga daghan man kayo kog kahuyangon, daghan man kog mga sa, daghan man kog dili maayong binuhatan. Mura ba og ang pagbalaan kinahanglan nga kuhaon, wala gyoy bisag hugaw gamay. Di man na mao. Kana bitang moingon ta, huyang mangko, tawhanon mangko, naamang ko'y sayop, naamang ko'y kasalanan. Precisely, mao ni ang makapahimo natong balaan. Kay nga naman, ang pagkabalaan, usa ka struggle, usa ka pakiglantugi sa atong tawhanon nga kahuyang, pakiglantugi sa atong mga kasalanan nga mabuntog nato ning tawhanon nga kahuyangon aron mo padayag ang imago Dei, imahin sa Dios. Og ang imahin sa Dios gugma. Okay? Di man yun takalikay nini. Di man ta mo ingon nga, kining mga santos na sila kay, wa naman gud na sila isa. Sa ilang kinabuhi nakasinati sila sa unsa pud ang atong kahuyangon. Sa ilang kinabuhi nakasinati pud sila nining atong mga kasalanan. Pero ang nakanindot kay, they go extra mile. Ilang gibuntog aron mapadayag ang imahin sa Dios. Okay? Tananta kining tawhanon nga kahuyangon, tananta nakaambit niini kay mga tao man ta. Di man ta anghel. Bidaw kinsa man dinhi ang wa nakasinati garbo,
Hands up. Kinsa dinhi ang wa nakasinati nga nasina sa iyang silingan? Hands up. Kinsa dinhi ang wa nakasinati kasuko? Wa kasinati og pagdumot? Wa kasinati og kanang kahakog? Hands up. Kinsa dinhi nato ang wa nakahisgot og laway nga mga buta? Hands up. Uy. Kay mao ni ang tawhanon nga kasinatian. Pero bisan pa man nining tawhanon nga kasinatian, dili ta magpabilin nga moingon sapagkat ako ay tao lamang.